Trough sa low pressure area ang magdala og mga pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao. Atong sayro ng detalye sa report ni Kent Abrigana. Mapanganuron nga kalangitan. Mao kini ang nasanatian sa mga residente sa Davao City sukat ganihang buntag. Sumala sa pag-asa. Walay na monitor nga low pressure area ang pag-asa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan nakaapekto sa dakong bahin sa Mindanao ang trough kon extension sa low pressure area nga anaa sa Indonesia. Magadala kini og mga mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa mga pag-ulan. Gidugang sa pag-asa, lauman pa ang mga pag-ulan sa mga mosunod pa nga mga adlaw. Gihapon mga cloudy skies or mga madagumon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan kilat dalugdog o by the next day base sa forecast na improvement sa ato ang weather condition din sa Davao region. Sumala sa pag-asa nga padayon ng ilang pagmonitor sa panahon. Gani, 12 ka adlaw una ang bagong tuig. Nagpabilin matud pa ang posibilidad nga doon na pa'y mosulod nga bagong bagyo. Samtang, doon ay pahimangno ang pag-asa, ilabi na sa mga naduol sa mga danger zone kung low-lying areas. Nay natugi pahimangnoan ang atong mga kaigsunan dinhi sa ato ang dakbayan sa Davao ug ubang dapit sa Davao region ug ubang dapit sa Mindanao nga mabinantayon og alerto og mosunod sa mga panghimangno sa ilang mga local disaster risk reduction official sa ilahang mga lugar. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana, para sa One Mindanao